Hustisya ang panawagan karon sa pamilya sa 11 anyos nga estudyante sa Tantangan, South Cotabato nga biktima sa hit and run. Hinungdan nga wala na makapaso ang biktima sa iyang graduation day. Ani ang report. Dili na makabot sa 11 anyos nga si Kirk Louie Billones o naila sa angga nga munmon ang pangandoy niini nga mahimong engineer ug matabangan ang iyang pamilya. Kini human na biktima sa hit and run niadtong May 25, 2024 pasado alas 10 sa buntag sa barangay Magon, Tantangan, South Cotabato. Nadala pa sa ospital ang biktima apan human sa usa ka oras namatay kini. Padulong unta daw maglingaw-lingaw ang biktima niadtong tungura kauban ang iyang mga barkada nga graduating sab. Saysay samahan sa bata. Iya untang hatagan og kwarta ang iyang anak niadtong tungura. Apan diyang patabok na kini padulong sa iyang nahimutangan. Una pa man kini nakaabot sa kilid sa kalsada. Nalagpot na sa iyang tungod ang bata, human gibanggaan og sakinan. Lakip ang iyang tiil na sideswipe sab. Kumilapon talaga. Pag kuwang ko naisip ko yung ay anak ko pala, pagkita ko, pag tingin ko ng anak ko nandiyan na nakahiga na dyan sa may simento. Tapos takbuhin ko sana. Hindi ko magawa kay yung paa ko pala, hindi ko pa naramdaman na tumba ko doon pagbaba ko ng tricycle. Igo na lang sa paghilak ang inahan ni Monmon samtang ginalantaw kini mga award niya. Labi na kini mga medalya niya nga wala na niya naabdan og nasuot pa. With honors og best in math sa ilang klase si Monmon. Niadtong May 29, ang espesyal unta nga adlaw sa biktima. Ang iyang graduation day apan picture na lang niya ang nipaso nga bit-bit sa iyang uyuan nga emosyonal nga bisaka sa stage. Sobrang sakit po sir, lalong-lalo na tinakbuhan siya na nakabangga sa kanya. Mag-12 sana siya ngayong June 7. Sobrang masayahin siya lang isa, pero equivalent niya po 10 bata sa kulit niya. Napakalambing, sobra sir, sobrang bait niya sir. Sa karon ana sa kustudiya sa Tantangan MPS ang sakinan nga nakabangga sa biktima nga nakuhaan sab sa CCTV atol sa insidente. Apan hangtod karon wala pa masayre kung kinsa bagyod ang tinuod nga suspect. First time po dininay niya, then nung nauli na inamin niya, then pagkaumagahan na naman dininay niya na naman. Gibalik-balikan sa GMA Regional TV1 Mindanao ang Tantangan Municipal Police kalabot niini apan wala pa sila miluwat og pahayag kalabot sa hitabo. Bisan ang South Cotabato Provincial Police Office, wala sab kini miluwat og pahayag. Panawagan karon sa pamilya sa biktima nga mopatimaw ang tinuod nga suspect ug tubagon ang nahimo nga krimen. Ang gusto ko lang sabihin sa iyo na sana makonsensya ka naman, maawa ka naman sa anak ko. Sana naman panindigan mo yung nangyari. Gilubong dayon ang biktima subay sa tinuohang Islam. Kauban si Bong Vicencio sa kamera. Ako si Jess Tony Humamil para sa One Mindanao.